wa mo kapuya sa pagpaminaw taas kayong ebanghelyo. Siguro gyud ko nga si Father Gistone gikapoy gyud siya basa kay nag-anam nagkasaop iyang tingog. So mga igsoon, taas ang ebanghelyo, daghan sa kay siya mga pagtulunan nga gipresentar, mukutlo lang tagamay. Si Kristo misaad nga kon mo inom ka aning tubig nga akong ihatag nimo, din adyod ka uhawon. Pero ang una niyang gihimo, siya usay nangayog tubig. Nakasabot mo, ana? Wa ano? Oh, parihata. Siya usay unang nangayog tubig. Nya, pag humanda yun, naingon din siya, kahibaw pa lang ka, kinsaning nangayo ni mog tubig. Murag gara-gara ba? Kaya tag tubig, babe. Para nang, di ba, naaro na sa mga TikTok, kanabitang mag-sulob o kanang mga murag pulubi kayo ba? Magbulit-bulit sa naong, tay, meron ka bang pagkain? Gutom ako dito. Anak siya mo pili anang mga payag ba nga hapit na gidwain tao'y malungag. Siya, meron ko dito pero ay, naku, konti lang ito. Ay, okay na yan tay. Siya, wala pang ulam. Meron na lang dito, tira-tira na. Okay lang yan tay. Kaon din siya. Unsa may imong pangita tay? Siya, di kanilang niya, ginagmay. Mabuhi ramang sa kuan kisa ay mo mga anak wa na dire imong atop tayo wa lagi na nabuslot wa gyud ikapaayo anang atop pa ingon din siya sige tay adto na ko tay gusto ka maayo imong atop tay kung naa gusto jud ta kay ko nya gusto sa katay nga ganing naa ka din hidaghang pagkaon nindot sa dunta inigbalik na mo gyapon gisulob. Nanay da nga mga sin, nanay da ang kuan. Humanag yung pamutang atong tanan, hilak intawong tiguang kay natuman gyud ang iyang pangandoy. Tagaan day kwarta nga anam-anamog hatak balik 50,000 imo na mayro hilak. Siya kuan na tay bugti na sa imong pagkamanggihatagon. Mao na ang Ginoo ang iyang style. Mangayo usa siya una kahatagan mo na pamalit sa amog slot una pa mo hatagan dagan kadugay sa ninyong makasabot kana ra man gud unta ang lungtad gamay ra gud atong slot pangayoon di ba so na atong updatean lang tamo ha na masagi ng hatag unya alipay naman kay sila karon kahatag sila ang atong slot nga SBF DAG para sa pagtukod sa kumbinto nahalina na taog 8,568 ka slots. Pakpak ndota nya naapay ganahan pa mo nga daghan mo og opportunity nga makainom og tubig nga di mahurot naapatay 67,432 ka slots aning SBF DAG. Palit mo ani hangtod Easter Sunday. Nya gusto mong mutanaw kay di man mo kalili dito kay naalihan man ang atong gitukuras kumbinto. Sige atong ipakita unsa na roy update sa atong construction. Ay inday. Mo na atong gipangandoy nga tukuron.
Ang ato anang structural nga contractor, main contractor mao ang Cebu Ecothermal sa to ni sumpay na Horizon. CEH usa sa mga Doros Group unya ang ato anang project manager kana ra sang gapuyo anang bahay di anang kilid. Anang isa nang bahay di ana, ning dakong bahay. Si Brad Titing no bana ni Cafe siya sa mo ni kanang tabang nato is si project manager, so paspas ang trabaho ato sang napahiluna, salamat kaayo nya. Nakapalit na mog slot wala pa, naabutan na lang mo sa laing slot para sa atong Holy Week or Lenten season. Nagbudget ta og mga gasto nga moabot og mga 500,000 nya para sa atong fiesta sa Paris Fiesta karong April 29, 2023. Nagbudget pod ta og mga 4 million ang atong magasto. So naatay Holy Week og Fiesta karong Abril 4.5 million. Nya naghimo tag slot ingon San Vicente pahimuan sa kunonig slot. So special slot sa ni siya. Ang iya na sa aning title, God's Protection, Healing, and Joy, or GPHJ. God's Protection, Healing, and Joy. Ang pasalig sa Ginoo pinaaging San Vicente Ferrer, matagpalit ninyo aning nga slot, protektahan ta, ayuhon ta, og lipayon tas Ginoo. Sige na rabang linog karon ay mo pagsigig tigom ana inyong kwarta kay madatugan ra na sa simento. O wa gyud mo protektan, tanawa ang Turkey. Karon gasugod na sa Davao, sugod ng linog. 6.2 pa to. No, basig anhin na sana sa Cebu. No, i-exempted lang din his parokya. Adto ra na sa inyong balay. Na mga ko lang mga bisag mga 8 lang ang intensity ba adto sa inyo nya dire exempted kay di aman dire ang tuburan sa slot nya kinsa tong mopalit di maapil. Mo na protection, ang word protection nya daghan sa kayrong masakiton, so daghan ang masakiton na karon lang ay nitawag nako before ko nagmisa ngayo na sa budget kay nasakit parting sakit nako palit pa mog slot ayo din na inyong sakit. Siya wa man kay may kwarta pa dir nako da inyo sa ning kuhaan ang gamayng slot nga halin nako. Sige lang sa tagpanghatag kay matud pa ni Kristo kinsa tong mudawat nining akong tubig mahimong tuburan og tubig sad gikan niya. So ang ato karong simbahan kaluoy Ginoo nahimong tuburan nya tanan sad nga nipalit og slots nga nahimo sang tuburan padong dinhi. Nagpadayon sad silag pamalit karon. Ang uban nga adik na lang na silag pamalit sama aning nagwali. Kining nagwali kada semana man gid mo palit og slot. Na adik na ko ano sukad pas una pagsugod pamaligya aning slot palit sad ko. Na adik na ko kamo dahil mamugduko-duko basta slot na hisgutan ano. Pero kining atong slot mga igsoon kaning special slot, barato ra kay ni. Tag 100 pesos per slot. Nya 45,000 ka slots. Akong gituhuan nga usara ni kasimana, hurot na ni. Kaya nga to gong subscriber, abot na gunag 139 naman siguro na 1,000. Unya ang viewers maabot na og mga 100 mga nating is mga 500 to 1 million. 500,000 to 1 million. Mamalit lang nagtag 100 tag sa kaslat. Pila ra guning 45,000. Abisag kanilang gaidinhi kanirong nanambong. Mopalit lang ni katulo nya tag 5 kaslat ang paliton. Anong di man gyud mo malipay kung mauna nay akong isgutan. Gusto gyud mo nga di mo proteksyonan bitaw. Nganong ako maning gisgutan tungod kay ang Ginoo matud pa sa atong unang pagbasa naghatag og tubig
ngadtos mga tao nga hapit na mga matay sa kauhaw, gatuo silag mga matay sila sa kauhaw, pero niingon ang Ginoo, basta kuyog ko ninyo, di gyud mo mamatay sa kauhaw. Pero ang question, motuman ba mo sa akong mga sugo? Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga bisag kaaway patas Ginoo, nagpakamatay siya para sa iyang mga kaaway. Pasabot kinisang grasyas Ginoo, ihatag sa niya bisan sa mga tao nga nagsigig supak-supak niya. Nya kinsa man anay tighatag kita. Mao nang naa siya sugo, higugmaa ang inyong kaaway. Ngilingi ako no na imong tupad. Pangutan ay nakasuway nakaghigog magkaaway. Pangutan ba? Ano imong tupad ba? Nakasuway naka moingon din na siya. Oo, ikaw di ay. Moingon na imong asawa ba, imong pangutanon, kasuway nakaday og higog magkaaway. Sa ikaw di ay. Unsa man day ka? Sige man kog higugman nimo, mugakos ra man gyapon ko nimong panuwaya ka. Bisag ka panuway pero gakos lang yapon mo na love your enemies, di ba? Abi ninyo kung mosunod lang kita sa Ginoo, sulbad hapit tanan natong problema nga dagko kayo. Unsa maroy dagko kayong problema sa kalibutan? Krisis, pagkaon, tambal, puy-anan. Pero unsa may sugo ni Kristo? Pakana ang gigutom, paibna ang giuhaw, atimana ang mga masakiton, bistihi ang mga hubo, pasudlas inyong balay ang mga way balay. Dili lang ni pagpagarbo, no? Kining atong parokya, ubay-ubay na ginig natukod nga mga balay. Nya ang bag-o ron natong gibalayan, hapit na mahuman, kani si Brad Rocco di Asluyo. Kabantay mo ng Brad Rocco, nga hilom kaayo basta wap ay kulapo. Nyag nanay kulapo saba na kayo di Asluyo ba? Kana bang magkratsis diya ba? Minaw mo na, best friend man na nato. Naguba mang iyang lungga dito, gilimpyuhan naman, wa naman siya kapuyan, niya ato gunang best friend. So ato rong gihimuag balay na diyan na atong farm. Oh. Awa, og mamatay na siya puhon. Amo ng paabangan. Ano kana pa'y mo adto mo laing lugar, igsimba niyo din, abang lang mo diha. Naron ka mo say mosunod. Uy, ligon kay nas Brad Rocco, daghan na kay na siya, kadaghan na ni Kaf na nas kape diri tingali, gipalitan na go naglungon katulo. Wa gyud mamatay. Nahatag na lang noon sa mga lagsik ig lawas. Way siguro ang nagpalit niya glungon, malubong na lang sana si Rocco na ang gyapon. So ato siyang gitukurag balay na diha, nas kilid. Gamay ragod nga balay god, murarag kanang kwarto bitaw sa hotel nga kanang minimal nga 8 by 10 ang feet ba? 8 feet by 10. Amo 8 feet ba to by 10? Murag maong tingali. Unya naay kana na ang CR, naay lababo, naay katre, naay wifi, naay smart TV. Bitaw na. Ano lipay nya libre tanan diha ato ihatag. Kay lagi sugo lagi nas Ginoo. Nya kitang tanan mobuhatan ni ana, wa nay gutom, wa nay homeless, wa na say magproblema aning mga masakiton, kay magtinabangay matag patambal. Nya og mabilanggo matud pa ni Kristo duawa, wa sad untay managhikog didto sa prisuhan tungod kay wa nay ni duaw. In short, ang atong pagsunod sa Ginoo, kung dili lang tatig-a o kasing-kasing, matud pa sa atong tubag sa Salmo, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing, masulbad gid unta ni ang daghan kayong problema sa kalibutan. 1.7 billion gud ta nga mga Katoliko, punan pas mga Kristiyanos nga nituo sa Ginoo, punan pas mga Muslims nga nituo gyapon ni Abraham. Sama sa mga Samarianhon, nituo gyapon ni Jacob, bisag kontra sila sa mga Hudiyo, na sila'y common ground.
Ang ato sang common ground sa mga Muslims, ang pagtuo masad nato ni Abraham isip atong amahan. Di ba? Nya kana ug magtinabangay tang tanan. Wag tangoy ang nakaapan lang kay mga gahi kay tag-ulo. Matod pas mga tao nga niadto ni Hesus, ingnan nila katong babay nga mo'y nagsangyaw nila nga kalima na nakapamana. May sa tong bayana da kadaghan na nakasuway, ako wa pa jud taon ko kasuway. Siya kalima na. Pero niingon ang mga tao, mituo mi dili tungod nimo, kung dili tungod kay nakasinati mi og nakabati gyud mi gikan sa Ginoo. Nga igsuon kada nato simba, matod pa ni Hesus, mosimba gid unta ta sa espiritu og sa kamatuoran. Di na mag-agad og lugar, Jerusalem ba, dito ba sa tabay ni Jacob, Simala ba, Rigla ba, Santo Niño ba, Basilica, or Pitalo, or Asa. Ang importante di ay kada nato simba, matod pa ni Hesus, espiritu og kamatuoran. Hain man ang espiritu, naas atong kasing-kasing. Hain man ang kamatuoran, naasad sa imong kasing-kasing. Ika ra gyud nahibaw og unsay kamatuoran. Kamong mga asawa, wa gyud mo kahibaw og unsay kamatuoran nga gibuhat sa inyong bana. Ay, kisa dining asawa ha, nga moingon gyud, pader kahibaw jud ko tanang gibuhat sa akong bana, ta sa kamot. Ala trawa, di ba pulos mo gaduda. Kamong mga bana, wa san mo kahibaw ang gibuhat sa inyong mga asawa, na ang kamatuoran na ara gina nimo. Ikaw rin nahibaw, kamo kahibaw kamo unsay kamatuoran sa akong gibuhat. Wow, ang madre usay mahibaw pero panagsara kaayo. Pero gamay ra sad kay sila nahibawan. Ang tinuod ang pagsimba, ang atong kasing-kasing mahiusa sa Espiritu Santo, mahiusa sa Ginoo. Yang Espiritu Santo magsige ra gid ingon kun unsay gihangyo sa labing ubos ihatag yun. Nya usas mga labing ubos karon maoni ang gawali. Sige, intawag pakilimos, palit na mog slat. Ana, no? Nya kung maminaw mo, dili tig-ag kasing-kasing, mahimo na mong tuburan sa tubig nga makatagbaw. Ang tubig sa gugma, ang tubig sa grasya, ang tubig sa pasaylo, ang tubig sa panaghiusa o kalinaw. Wala tanang hahanapin pa. Game, anindog na tayo. Atong ipadayag ang atong pagtuo.